Okay siya? Sea grapes, lato. Dami kini siya. Hi guys! So magluto tag sudan karon guys, gikan mi na malengke. Kasi nag-ingon nga dili pwede sa kuan ang batikulon sa babae. Si Mama. Si Mama ningon, di daw pwede ang batikulon sa babae. Lutuon guys kani, charan. Batikulon. Tara. Bawal daw ni siya sa babae, ingon si Mama. Kay maglisod daw og panganak. Bawal po daw sa lalaki kay maglisod og tuli-tuli. Nya kay gahit man tag ulo, mukaon jud sa batikulon. So wala mga sagol mo natin kamalingki karon guys. Ni prutas adi dinhi pang sagol guys. Kani na green peas, na ay tomato sauce. Amot sa unsa kong putahi ani kaya muna unan. Yes, Sprite. So to sa siya limpyuhan. Na. Tayo na to siya limpyo guys. Tayo na to siya gamay lang na asin. Gamay na asin. Sprite. Wah. Alam. Toyo. Minta. Sato sa ni siyang kanan, iset aside sa nato siya. Marinate sa nato siya mga pila ka minutes. So magkunta sa tong lamas, bumbay ang ahos lang. Dito mo kumata dali. Uy, ayaw mo kang pagdara. Natay audience, tara itong audience oh. Makita na itong audience na maldito. Hoy. Gamay lang, para lang mulapot. Butangan na itong sili, kaya hinalang man ta, butangan na ito nagsili. Siya. So, muna ni guys. Manatag marinate sa to ang batikulon, natay lamas, green peas, tapos tomato sauce, tapos kaning paminta. Para malamig daw ang luto, dapat sayawan siya. Muto siya guys, sarap. Baka may bubot. Ito ibutang. Itong gimarinate na ito kaganina. Hindi na ko nag-iwan eh. No. Pangmukon dito siya. Ah. Kuban na nato siya kadiyot. Ito na ning ibutang ato ang katong sabaw sa gimarinate ganina. Na ay Sprite, toyo o paminta. Okay na siya. Dunod na to ni kumana itong isabaw. Ito na itong sili. Ito na ito ang paminta. Tapos takluban na ito siya guys para mahumok siya. Tapos itong balikan ko niya. Ibutangan na ito og tomato sauce and green peas. Tapit na siya. Maloto. So magputang na ito sa itong tomato sauce. Mune. Yan. So tugol man ni box. Tomato sauce. Hindi ko sure sa... Ano makapatamis sa tuwang kuan? Sabaw. May tamis naman ito ganina no? Super tamis. Yung cheese Sprite.
So, pang baso-baso ako na ito siya. Green peas. Then, may ito yung ano siya, may pagka-afritada. Afritada siya. Ayos na siya. Tapos last, makapalapot-lapot, kaning cornstarch. Dumay lang. Kami na siya tatawag. Sa first time pa po na ako nag-try ang recipe. Ang gito siya. Ano ito kasi tawa po din pangan. Daot? Sige tawas, Troy. Opo. Daot. Ito, kumumok na ba? Init. Muko na lang gamay. Mami! Mami! Mga pa na lang 5 minutes. Ito na yung ko. Ooh, it looks delicious. Adobo. Fritada. Naman siya ko green peas, tomato sauce, no? Fritada na yan. Dito na. So, diyan siya for 5 minutes. 5 minutes ka na. Kasi pangalan ni pagkaunan niyo eh. Adobong batikolon na with tomato sauce ala Hanamita. Ay, Sa Baju. mga ta. So na ko namin sudan guys, kani mo? Lato. Sea grapes, lato. Dami kani siya. Luwa na to ah. Ini lato-lato. Ay, makita ko din. Yan. Troy. No. Ano kayo dito? Tama na yan. Di mo mo kami? Dumi. Ano yan? Ako nagbuto. Mas marami dito kaon. Masaya ka itong tail. Yoy! Na! Nakalimot na panganda. Pwede siya? Pwede siya? Bitin? Pinta ka? Oh, bakit? Ano to? Wala na na. Mukha ko na. Mo? Kaya nagpapangayab dito to. Hindi na pa sabi tayo. Pwede na.